Maayong adlaw mga kabundok, karon manguha sa mi og paitan diri sa tubig mga kabundok. Ug mauni atong armas karon kabuntagon mga kabundok, ug kaniday na atong butangan og isda og tilapia. Ug karon mga kabundok, first nga pagkuha nato na walay sipyat. Basta baha jud mga kabundok, daghang gid og makuha nato nga mga isda. Diri sa bukid mga kabundok, bisan wala kay kwarta, mabuhi gyapon ka. Basta mukugi lang ta mga kabundok. Siyempre sa atong kultura mga kabundok, dili na to kalimtan ang atong natawhan kaniadto nga initiative nga manguha og isda mga kabundok. Ug labi na sa mga klase-klase nga mga panudan diri sa bukid. Murag last na jud ni mga kabundok, kaya hashtag tugnawa gyud sa sayong kabuntagon. Ug nagyapon tay nakuha nga ginagmay mga kabundok. Libre na pangsudan. Ug maura na itong kuha karon nga buntag mga kabundok. Libre na sabaw. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Amping mo kanunay mga kabundok. Hi.